Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Dako na kong nagasto nimo. Busa dili ka na makabiya nako. Imong gusto nga patambalan si Mama. Hinungdan nga napugos ko pagdawat sa imong offer. Kay gusto kong mabuhi si Mama. Mahimo kong magbayaran ng kwarta. Dili ang kinabuhi sa akong inahan. Ang babae para lang sa mga lalaki. Og ako mo'y makahatag nimo sa kalipay nga imong gipaabot. Ayaw isakripisyo ang imong kaugalingon. Doon ako'y anak. Andam kong mga mahan sa imong anak. RMN Drama presents Ikaw Akong Unungan. I cried a tear. Nobi paminawa ko. Nagkinahanglan ko nimo. Unsaon ko sa pagtuo sa imong gisulti. Nga daan man ko nimo gipasidan-an nga wa ka mahigog man ako. Gigunitan ko nagugot kayo ang imong kamot. Aron dili ka malusno. Sa dihang imo kong gigunitan, maragibati ko nga ako na ang kalibutan. Kompleto na ko. Ako'y mo atubang kinsa may musudyan nimo. Kinsa may mutamay nimo. Huwag makapasipa nimo bisag magpauwan pa sila kwarta. Ang gibati ko nimo dili lang gugma, kundi kaluoy kung kinsa imong higugmaon, ako sang higugmaon. Tungod kay ikaw akong unungan. Ikaw Akong Unungan. Panumpa nga pakurugon ang yuta kung dunay mo pakyas sa maong saad. Ikaw Akong Unungan. Sinuwat og ubos sa direksyon ni Baby Farida Salgado. Spinner Ariel Mancao. Soundman Rani Budumo. Audio Editor Lloyd Gabiana. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Ikaw Akong Unungan. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!